Bureau of Fire Protection sa Dakbayan sa Talisay mipahigayon sa masubsob nga kampanya alang sa mas luwas nga pagsugat sa Pasko. Si Femery Dumabok sa report. Mga pahimangno, magsahol sa paglikay sa sunog panahon sa pandemya. Ang sunog, usa sa mga naghatag og dakong hulga sa atong kaluwasan o seguridad sa atong pagtuyo. Karon lang adlaw katulo na nagrekorida ang Talisay City Fire Station. Awhag ni Senior Fire Officer for Guillermo Pigarido, Deputy Fire Marshal sa BFP Talisay City sa mga Talisay nun, nga mas maayong likayan ang paggamit og mga pabuto aron kalikayan ang pag-ulbo sa sunog. Mahimo, dili na lang kita magamit og mga pabuto kay delikado man gud siya, usa makadisgrasya, makasamad, no, makamatay, and of course another is makamugna og sunog. Subay niini masingusgan silang buhatan ang pagpahigayon og rekorida samtang gitahasan usab ang Talisay City Fire Station sa pag-abag sa kagamhanan sa dakbayan sa pagsiguro alang sa luwas nga pagsaulog sa Kapaskuhan hangtod na sa pagsugat sa bagong tuig. Ganihang buntag niduaw ang taga BFP Talisay City sa buhatan sa Talisay City Administrator aron pagpakisayod sa executive order nga ipagawas ni Mayor Samsam Gulyas kabahid sa pabuto Sa LGU and of course sa PNP. So mga mangina ang mo-create sa task force even before. So naagin na siya ang pagpamadlong, and if di good magpatuo, so we need to confiscate. Oban ni Philip Patricio, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.